ikaw. Ilaw na bilanggo itaw sa usa ka damgo. Wala na masayot ko nun sayang ay buhat mo. Hando man ka ba? Pag-umang ko lagi Mangawat ka ba? Kalimta na lang. Mangawat. Gining galaman. Wala na yung mo'y bisan jutay kining balatian. Gani! Gani! Dali sa luwan na nakalakupsan. Gani! Wala na yung Banganan. Dapat Og mo na hunlak ang akong gibati. Himaya. Nahugnaw na hunlak sa imong pagbiya. Walay kaluy ako. Agwat mo na kapatay bitiyan. walay ko kaluhi ako nagitalitdan. Patay ng pagbati. Marunsan sa mga luha. Kita siya patay ng pagbati na lumusa manamutan. Kanya ko wala na'y bili kinikinabuhi. Bootleg surrender guitarist. Mga ko'y nalamang bate